Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, nag-try lang ko og PM, pamasin pod, nga matagad kining akong problema. Itago na lang ko sa pangalang Larry, 52 na, ang pangidaron. Kining akong suliran, kabahin kini sa sexual nga aspeto. Dili man sa pagbinastos Kuya Totoy og Lola Hubag, pero in taon, gapait na kong babarog ni ining akong pagkalalaki. Ay. Kani adto, sa lagsik pa akong junior. Busy tingali mi karon ni bisis ug labing-labing. Karon, zero na in town. Kutob na lang kus paguna-una sa kalambis kagahapon. Pang? Naunsa ka? Hinukto ka manggod. Kitsa bagoy dili maghinuktok ani akong sitwasyon, mang. Inutil naman ni ako, ah. Sus, uy, kanang imong giguol-guol din ha. Ikatuog na lang na. Mang, okay lang nimo? Gayaan din ako. Di ka bagitaglain, mang? Depende. Unsa? Kasamok ba nimo, uy? Kung naaman kay angin problemahon, Larry, dili ang imuhang gabas, kundi ang tuition sa itong mga anak. Kana ang problema ha, okay? Samutan masad nimo atong problema, mang, uy. Katulog na din ha. Kuya Totoy og Lola Hubag, matag higayon nga magdulog na mighigda sa akong asawa. Maglain gyud ang akong buot. Bation ko kahadlok nga basinyag mangitaglain ang akong asawa. 47 para ba ang akong misis? Oh yes, idara na. Pero batanon pag panagway, maunang maglakot kong maghunahuna sa akong kaugalingon. Di ada ko sa butika. Ay, unsa may pwede akong paliton diri, uy. Nga bakatabang ni akong problema. Unsay ato siya? Ha? Unsay imo siya? Kuan. Unsang kuan na? Taga ita dihag. Kuan bi kanang pagahi. Kanang pinaka halinon ninyong pagahi diha. Sure. Pila man ka boxer? 5 lang sa gimutesting ko. O kaniyo, sulay ni. Siya rog di ni bugana. Dublihon ko pa nag-inom. Kuya Totoy og Lola Hubag, gitestingan dayon ako ang maong sex enhancer kuno. Nga tambal, og tuod man, nigahi kadiyot. Kay giduple man ako pag inom, pero pag human akong pangihi, nikiyos man Kuya Totoy og Lola Hubag. Oh, yes. Yes. Ligahi na gyud. Yes. Oh. Animal. Nikiyos pag human ako pagihi. Pasti lang. Pandamay ba rin atong tambala? Wa may pulos. Ay, makalagot, uy. Makalagot. Kato lagi akong giingon sa imuha, pre. Testing sa laing babae. Di ka mo lawan ra ko ng kalakiha, pre. Aw, maman ganing testing eh. Aron masayra nato ba? Kuha na bagoy kinabuhi ng imuha. Buha nga ni, pre, uy. Mao gyud, pre. Kaya ako, mag-57 na magyug ko karong January. Perti pa man kahiya, pre, oy. Kaya pa manig kaupat ka raon. Yati ra. Lagi. Pag-exercise lagi. Gulay-gulay ba? Okra, lanlan ug ahos. Siyaro. Nawad-an naman ko paglaom, pre. Na, mao'y gidangat. Kuya Totoy og Lola Hubag, unsaon ko maning akong problema? Dawaton ko na lang ba ang kamatuuran nga wala na gyud ni pulos sa akong gabas? Basi na amoy matabang nako. Palihog in town, tambagi ko ninyo. Magkulat, Larry. May hapon sa tuang ikaduhang letter sender. Tatay Larry, lamay hapon. Maadyong hapon pag-usap nimo din hatoy, nimo beng og sa tanang kabisyong naminaw karon. Thank you very much sa inyong suporta sa pagpaminaw kanunay sa Dear Kuya Totoy ug Lola Hubag. Karon na ari natang Larry.
Kung dili na mo tindog ang imong needs, na pay mas maguwang nimo nga kuan, mubarog pa. Pangutan ato sila kung unsa ilahang sekreto. Yes, basin tuod og lagi mas maguwang sila sa imuha pero ang ilahang lifestyle dili pareha sa imuha ba? Basig daghan kag bisyo lare. Inom, sigarilyo, pero pwede sab nga naa kay diabetes. Once man gud nga naa kay diabetes, maglisod na gyud kag pabarog ana. Ug kung mubarog man, kadiyo terpod kay di nimo ma-maintain ang kagahion tungod kay naamang kay erectile dysfunction. Adtog doktor lare, pa-check up nga to para mahatagan ka og kanang saktong kuana na ba? Tambal. Malay nimo basing madaw pa day na. Okay, ako, ano man ko, 35 pa man ko, di po ko kasulti nimo kay layo mo kay atong gintang, 50 naman ka. So pangutan nato sila mga secrets basig dili sila bisyoso, wa sila sigarilyo, wa sila inom, sayo sila matulog, prutas gulay, perminti lang ikaw, exercise pud sila. Unya, opposite sa imong ginabuhat. Basin. O naki mangingon ana, kami nula dili mi doktor, pero kung gusto ka nga mo seek og kuan, proper advice, adto ka sa doktor. Si Lola kabaloan ni kung unsa ka doktor imong adtuan. O mo adto kag urologist. Ay ipakaykay na dito imong ipahiling na dito imong bunal kung naunsa na na. Siyempre check up man na dito. Ay pag uwaw diha, pa doktor na dito. Total di man na manabi ng doktor nga ay ang kuan ni kuan di na mo barog. Ipahiling na dito mintras sayo pa. Kay kung puhon pa ka makadecide nga kanang wa na gyud, kanang kuan na ba? Critical na. Wa na gyud tay mahim sana. So mintras sayo baliho ka na na. Yes. So salig lang, ayon lang po pag una nga mangitag lain ning mong misis, gumikan kay dili nakaka-perform og tarong. Mangita po tag laing pamagi or alternative para ma-satisfy mo asawa. Daghan man, pwede ka mapalit og kuan, toys. Kana, pwede man ka na mag-toys na manas online. Mag-order ka na. Or kung dili ka gusto mo gasto, pwede man nga ikaw na lang po. Aside din ha sa imuhang pamato na pa man kay daghang parts nga pwede nimong magamit. Og dili na nako na mistil isulti nimo. Kay kabalo na ka kung unsa imuhang dapat mga gamiton aside sa imuhang bunal. Pwede ka mo gamit sa imuhang dila or sa imuhang mga kumagko. Do katawanan siya paminawon pero pamaagi lang man na nga isulti na to para dili kabiyaan sa imong partner og masatisfy siya. Di ba la? Yes, maunay ginatawag og para-paraan. So mauna to lare, pinakauna gini mong buhaton is magpa-check up ka. Unya healthy lifestyle na ka ha. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubad. Hay! Always your number one. SM Radio Station.